Sige, sige, sir. Okay, so mayong buntag. Mayong buntag mga higala, mga tigpaminaw namo sa maong programa, ang panahon sa kamaturan. Matagal sa social media nga sa alas 9 ang takna sa kabuntagon. So nagpasalamat kita sa Ginoo, labaw sa tanan, sa iyang kaayo. Kaya nagpasalamat kita sa Ginoo, sa iyang kaayo, sa iyang paghatag proteksyon sa kanato o pagtabang nga makapadayon kita nini ato ang programa, no? Gitabangan usab kita sa simbahan sa Jaira Reformed Church ang kining mga programa uban sa atong sa pag-ampo nga makapadayon, no? Mao man ang ato ang evangelism program sa church sa Jaira Reformed Church. So nagapasalamat kita ni ana sa Ginoo sa iyahang pagtabang. Usab atong ipasalamatan ang Dios tungod kay ang ato ang syudad, no, sa Cagayan de Oro nagpabilin nga kalmado, no, wala kaayoy tensyon bisan pa man duyo sa ato ang nasinatian nga crisis karon nining mga takna nakasinati kita sa pandemic, no, nga gitawag nga coronavirus apan tungod niya na bisan pa niya na nga kalmado o hapsay, no, walay mga dagko kay mga problema nga midangas tong ginabuhi. So dako kaayo na nga panalangin sa Dios mo nang angay nato ang Dios ug takos ang Dios sa ato ang paghimaya sa iyang buhing ngalan. So nining adlaw karon nga Domingo na usab adlaw sa pagsimba nga gigahin sa Dios sa iyang mga katawhan aron nga mahiusa o hiusa diya sa pagsimba sa iyang buhing ngalan. So kining adlaw mao ang gitugon sa Dios, gisugo sa Dios nga kita mo pahulay sa tanan natong mga buluhaton o mo simba, no, nga kaniya. Okay? Dili lamang dili lamang ingon nga mo pahulay ta nga wala ta himuon kundi ato ang pakanon, no, ang ato ang mga kalag diya sa mga espirituhanong butang, mga pulong sa Dios nga mao ang importante kaayo sa atong kinabuhi. So mao man ang ingon ni sa atong Ginoo, no, Jesus Christ, ingon siya nga ang tao dili mabuhi sa pan o tinapay lamang kundi sa matag pulong nga mugula gikan sa baba gayon sa Dios. Mao na nga ang atong kalag nagkinahanglan og spiritual food, no, kinahanglan og Word of God, no, nga kinahanglan i-feed, no, kay kung dili kita adit nato kini kini makakaon sa pulong sa Dios mong maluya kini og maghatod sa kamatayon. Mo na kinahanglan gayud ngang tao mo pahulay og mo simba sa Dios. Okay? Maminaw sa pulong sa Dios, magampo umuog mo na ang way, no, diha atong simbaw ng Dios diya sa espiritu o sa kamatuoran. So padayon ta higala, dalay ko ng Dios, padayon ta dining ato ang programa ang panahon sa kamatuoran dinhi sa RPN DXQ, no, 1368 sa inyong radio kung namo sa Cagayan de Oro. Madbati mi ninyo 1368 ug usab sa FB live Bong Diripas, no, karon live kita sa FB. So sa tanan nga naminaw uban kanato sa kahanginan sa Cagayan de Oro, nakakaroon silang tagsag sa Kapanimalay, stay safe o ubanin ninyo diya sa pagpamati nining ato ang programa ang panahon sa kamatuoran. Among gihangyo muna mo nga andamo ninyo or andamo nato ang ato mga tagsag sa Biblia nining kabutagon aron sa ingon dili or masunda nato, no, ang mga bersikulo nga ato ang pagabasahon, no, aron dili kita mahimong mag-agree nga wala kita masayod kung ang atong nadunggan is insakto. Mamaguna ang nahitabo karon kapanahonan nga mga tao sige lang og agree, no? Amen, no? Moingon gyud ang mga tao. Amen. Bisan di mao ang gitudlo diya sa magwawali. Okay? So subo kayo nga palandungon, no, nga usahay ang tao wala si masayod apan gitudloan sa bakak. Mao na nga andamo na to atong mga Biblia kay mao kana ang saktong paagi aron masayar nato nga ang ato bang gitudlo or ang inyo bang nadunggan
husto. Okay? So kamatuoran man expected na kayo nga maghisgot kita diha sa kamatuoran nga mao ang gisugo sa Ginoo or pulong sa Dios. So atong balik-balikan ang atong mga pagtulunan last week, nagisgot magid kita may tungod sa basic kaayo, fundamental kaayo nga mga doktrina, nagisgot may tungod sa doktrina sa grasya. Okay? So nasa atong gipanudlo o kita nagwali gayud diha nga ang kaluwasan grasya sa Dios. Ang tanang butang grasya sa Dios. Okay? So kung naa may midangat sa kinabuhi sa tao, kay gikan sa pagbuhat sa kalibutan hangtod sa katapusan kini ilalom sa grasya sa Dios. Okay? So dili na or walay laing excuses, walay laing opinion or walay laing suggestion, komentaryo sa tao, okay? Nga makahimo siya sa pag refute sa grasya sa Dios. Okay, ning doktrina sa grasya sa Dios usa ka basic kaayo og dapat na masabtan gayud sa mga tao. Mo na higala mga igsoon no sa Jaira Reformed Church sa Paminaw karon, magisgot kita balik ato aning ibalik unsa kadako ang grasya sa Dios sa iyang mga katawhan. Now, ang plano sa Dios okay, nga mao ang pagtukod sa iyang gingharian. Mo na ingon dinha, no? Ingon dinha sa sinugdan nga gibuhat sa Dios ang langit ug ang yuta. O guman, yana iyahang gibutang, no? Dia ang usa ka tanaman, Garden of Eden, no? Nakita na to na, mabasa na to na dia Genesis chapter 1 ngadto sa 3, chapter 3, no? Nga ang diha nagisgot og may tungod sa Garden of Eden. In space of 6 days gihimo niya ang tanang butang apil ang tao. Okay? So gihimo niya on the first day ngadto sa 6 days ang tanang butang an ingin siya, it is very good, no? Mao kana ang gihimo sa Dios, usa ka gingharian, usa ka garden. Gibutang niya dito ang tanan nga mga maanindot nga butang nga atong makita, no? Ni sa atong mga mata. O kana nagpakita sa hulagway sa gahom sa Dios, sa iyang pagka maalamon, sa iyang sa iyang mga kinaiyahan, which is dili mausap, which is iyang gihimo. Okay? Ang maong garden nga nindot kaayo nga pagkahimo. Mo na ingon si David nga when I look up unto the heavens, okay? Nga kinsa, no? Gi-frame sa imong mga kamot. Mo nang nindot kaayo and it all very good. Nagpakita din ha nga walay sayop o walay maot sa gihimo sa Dios, no? Gihimo niya ang tanan, okay? Nga naa na daan. Ang mga kahoy tubo na daan. Ang mga hayop dagko na diretso, no? Mo nang nakita na nga mao gyud ang hulagway niini. Og sa ikadunom nga adlaw, no? Gihimo niya katapusan, gihimo niya ang tao nga mao si Adam ug si Eve. Mo nang nagpakita sa iyang dakong grasya ang tao, ang Dios nakig-uban ni Adam ug ni Eve, no? Dito sa Garden of Eden, nakig-sandurot gadto kanila. Diin gihimo niya si Adam ug si Eve sama gayud sa iyang dagway, sa kinaiyahan, no? Diha sa pagkabalaan o pagkamatarong. Then ang kinaiyahan nga naa ni Adam ug ni Eve is hinangpunon ngadto sa Dios. Walay sayop o walay maot, daot nga gihimo sa Dios. All things are very good diha sa atubangan sa Dios, diha sa mata sa Dios. Mo na higala mga igsoon nga ang gihimo sa Dios is usa ka hulagway sa perfect kaayo og sa iyang pagkagamhanan og pagkamaalamon. Og diha gibutang niya ang maong balaod, covenant, no, relationship, covenant of relationship ngadto kang Adam ug ni Eve. Ngayon din nga go to the world and multiply, okay? To fill the world, to subdue the world, okay? To dominate, to dominion, okay? Diha sa kalibutan, siya ang mag-dominate ang tao, okay? Ug human niya naghihatagad sa balaod, mao na nga naay sala, no? Tungod kay naay balaod. Gisugo sila sa dili pagkaon sa bunga sa kahoy, okay? Nga nagdala og kahibalo sa maayog sa dautan. Mao na nga si Adam ug si Eve is nagkinabuhi nga walay
problema, no? Walay balatian, walay kasamo, walay kaguliyan. Okay? Hapsay og nindot kaayo nga surroundings, nindot kaayo nga palibot og talan-awon nga ilahang nasinati dinha sa Garden of Eden. Uhuman niya na tungod kay naaman ang yawa, no? Gipapa sa Dios sa langit, din gilabay sa kalibutan. Okay? Gitintal sila sa yawa. Diyan ni Eva, no? Ni Eve. Then natintal si Eve sa iyang kinabubuton gayud nga kagustuhan. Then mikaon siya sa bunga sa kahoy nga gidili sa Dios sa pagkaon nga naman tungod kay ingan sila sa Dios nga kumukaon sila niini mamatay gayud sila. Okay, mamatay gayud. Human ni ana natintal si Eve o si Adam usab mikaon sa maong bunga sa kahoy. Nga mao'y tinubdan sa hinanaling kamatayon ni Adam ug ni Eve, no? Nakita na to na nga si Adam ug si Eve kay namatay sila 30 years si Adam namatay, but exactly sa pagkaon ni Adam ug ni Eve dinha sa maong bunga sa kahoy gipapahawa sila sa garden sa Eden. Naputol, napatay, nabugto ang ilang relasyon sa Dios o namatay sila diha sa espiritu. Okay? Mo nang hinungdan nga naa na or kinahanglan na nga ang tao muhalad sa Dios sa pagpasaylog sala. Mo nang si Cain ug si Abel nagpakita, no? Diha sa hulagway nga sila mo halad aron mapasaylog ilang sala tungod kay sila nakasala na tungod sa sala ni Adan ug ni Eva dito sa garden sa Eden. Human ni ana gipakita din ha ang hulagway sa grasya sa Dios, no? Gipakita gyapon diha ang hulagway or ang kadako sa grasya sa Dios. Then sa dihang nakakaon og natintal si Adam ug si Eve, wala sila pasagdi sa Dios. Bisan tuod og naay nasinati nila nga tunglo sa Dios, then ingon din ha nga kinahanglan si Adam kay magpasingot aron makakaon, tinunglo ang yuta. Din si Eve, kay ingon din ha nga kinahanglan nga sakit ang iyang pagpanganak. Okay? Apan nakita nato nga giampingan o gitabangan sila sa Dios, gisuluban sila, no? Sa palit sa mananak aron matabunan ang ilahang hubo nga lawas. Then gitry nila kini pagtago sa Dios. Then gitry nila sa paghimo og mga dahon aron matabunan ilang pagkahubo. Apan ang Dios tungod kay grasya man, kay nagpakita sa iyang kaluoy ato sa iyang binuhat nga mo si Adam ug si Eve, gisuluban niya sa panit sa mananak. So nagpakita na nga ang Dios na ay concern sa iyang katawhan. Gipakita din ha nga ang Dios na ay paghigugma sa iyang mga binuhat. Gipakita din ha nga ang Dios nagsaad og manluluwas alang kanila. Then giingon din ha diya sa Genesis chapter 3, nagisgot din ha nga iyahang gihatagan og panaad, no? Giingon nila nga gitunglo niya ang maong hala o serpent. Ingon niya diha nga you have enmity, okay, against the seed of the woman and against your seed, and and the seed of the woman shall bruise your head and you shall bruise his heel. Napakita rin na nga ang Dios na nagsaad og manluluwas nga magpadala siya nga gitawag nga seed of the woman nga mao ang mudugmok sa ulo sa bitin. So muna nga gipakita rin na ang hulagway sa grasya sa Dios nga bisan tuod nga si Adam ug si Eve namatay sa espiritu, sinanaling kamatayon. Okay? Apan dinha gipakita nga naay gisaad nga manluluwas nga mao ang mudugmok sa ulo sa bitin. Diin bisan tuod nga siya mutukob sa tikod sa maong seed, no? Binhi sa babae. Okay? Nga nagpuwent kang Ginoong Jesucristo. Apan kini giingon dinha nga dugbukon niya sa binhi sa babae, maong babae ang ulo sa bitin. Mao na ang gisaad nga manluluwas. Now dito sa pagsugod sa kalibutan sa panahon ni Adam ug ni Eve, no? Sa panahon nga sila nakasala, gisaad kay ang manluluwas. Usa ka propesiya nga naay padala ang Dios nga mao ang mudugmok sa ulo sa bitin nga nagpuwent kini, no? Ngadto sa kang Ginoong Jesucristo, even though, no, nga wala pa kay kini masabti sa
ni Adam ug ni Eve, usa ka blurred kaayo nga proclamation sa Dios, no? Nga magpadala siya og binhi sa babae nga mudugmok sa bitin. But ang Dios naghanay ng daan sa iyahang paghimuon, plan of redemption. Ingon na nga God's plan of salvation, okay? Alang sa iyang katawhan, iyang gihanay ng daan. Okay, huguman ni anak. Makita na to na, no? Atong basahon. Dinha Genesis chapter 3. Unsa ang giingon dinha? Ingon dinha Genesis chapter 3 verse 15. And I will put enmity between thee and the woman, and between thy seed and her seed, and it shall bruise thy head, and thou shalt bruise his heel. Muna ang iyang proclamation ngadto sa serpent. Okay? Giingan niya din nga ang makaitungod kay maong serpent nag-represent man sa yawa o sa iyahang ginsakupan. Okay? Ingon sa din nga magpadala, maghatag ako kaninyo o manluluwas. Okay? You have seed of the woman, and it shall bruise thy head. Okay? Iyang dugmokon ang ulo sa maong kaaway nga mao ang serpent. So muna higala nga ang Dios nagpakita siyang dakong grasya no diha pa lang sa pagbuhat sa kalibutan. Then iyang gisaad ang usa ka manluluwas, kini usa ka grasya sa Dios. Gatungod kay pinaagi no sa atong pagtuo sa usa ka manluluwas, kita makabaton og kaluwasan. Okay? So dako kay na og kalipay, usa kadako kayo kadako nga maayong balita alang sa katawan sa Dios, which is diha nga sa time ni Adam ug ni Eve, usa pa lang kaayo ka dim, no? Blurred kaayo nga talan-awon, no? Nga usa ka manluluwas nga iyang ipadala. Now nagpakita din sa hanay sa Dios, sa plano sa Dios sa iyang pagluwas. Napakita din nga ang tao is total depraved, no? Sa kinaiyahan. Walay mahimo sa pagluwas sa iyang kaugalingon. Gipapahawa sa Garden sa Eden o kinahanglan siya nga maghalad sa Dios alang sa pagpasaylo og sala. But pasabot nga ang tao is patay. No, yun din Ephesians chapter 2 verse 1 to 6. Ato lamang ihanay og maayo, no? Kini nga doktrina nagisgot una kita diya sa pagkapatay sa tao diya sa espiritu. Aron atong masabtan og maayo ang kamatuoran may tungod sa grasya sa Dios. Ephesians chapter 2 verse 1 to 6. Ingon diha, and you hath he quickened. Kanang word nga quicken, but pasabot diha nga giingnan ni San Pablo ang mga Kristohanon nga sila gibanhaw. Okay? But pasabot nga sila patay sa espiritu. Sila patay spiritually. Okay? Gibanhaw. And you who hath he quickened, who were dead in trespasses and sins, wherein in times past you walked according to the curse of this world, according to the prince of the power, okay, to the prince of the power of the air, the spirit that now worketh in the children of disobedience. Mona ang kamatuoran sa tao, mona ang tinuod nga kahimtang sa tao. Okay, yun na, he is working diha according to the command of the prince of the power of the air. Okay? Yun na, that spirit that now worketh in the children of disobedience, kining kaaway, kining Satan, no, mao ang nagkuman kining mga katawhan nga masinupakon sa Dios. Okay? Kita kaniadto nagpuyo uban kanila. Mao na yun din apan tungod sa grasya sa Dios, he quickened us who were dead in trespasses and sins. Tungod sa grasya sa Dios, gibanhaw ta kensa patay diha sa sala o sa pagkamasinupakon. Okay? Mao kana ang atong kahimtang igsoon. Ato lang basahon duha ka verse, no? Tulo ka verse, among whom also we all had our conversation in times past in the lust of our flesh, fulfilling the desires of the flesh, okay, and of the mind, and were by nature the children of wrath, even as others. Okay? So mao kana ang kahimtang sa katawan sa Dios. In fact, mao kana ang rason
nga si Kristo mianhi aron bayran niya kadtong mga tao nga nag-accept sa ilahang pagkamakaluluoy, sa ilang pagkaalaot. Sa kadtong mga tao nga bidawat og miangkon nga sila walay mahimo. Okay? Sa kahimtang sa ilang o sa tinuod kahimtang sa ilang unod. Ngayon na nga ang mga katong mga tao nga ang tinguha diha lamang sa diha lamang sa pagtagbaw sa unod o sa desire sa unod o sa desire sa hunahuna. Okay? Kita nga nakasinati niini, nga kita nga nagpuyo niini kaniadto, kita mao ang rason nga si Kristo mianhi tungod kay dili kita makahimo sa paglep sa ato ang kaugalingon aron kita maluwas. But God, okay, who is full of grace and mercy, sending His beloved Son, Jesus Christ, dinis kanato, niyon na aron kita, no, bayaran, i-redeem, okay, gikan sa atong pagkapatay diha sa sala. Mo na igsoon. So, nakita nato na nga dako kaayo ang grasya sa Dios nga wala gay mahimo ang tao apan siya naghimo og paagi aron kita mabayaran og maluwas. Roma 8 kapitulo 7 ingon dinhi. Okay? Nga naman sa may tinud kahimtang nato. We are carnal mind. Okay? Kaniadto nga wala pa kita diha sa bakan sa Dios, wala pa kita nakabaton og pagtuo diha kang Ginoong Kristo, wala pa kita na tao o napanaw diha sa espiritu. Sige yun na, we are carnal mind. The carnal mind is enmity against God. Ang tawhanong pangunahuna, pakig-away na to sa Dios. Munang kanuna itong ibalik-balik, nga kita nakigbatok sa Dios kung kita wala makabaton ng tinuod nga pagkabanhaw sa Espiritu. Okay? Wala kita ma-born again. Kaaway kita sa Dios. No? Muna yun na, the carnal mind is enmity against God. For it is not subject to the law of God, neither indeed can be. Dili kayo siya makatuman. Ang iyang pangunahuna di sa kaluwasan is sukwahi sa paagi sa Dios. Ang iyang pangunahuna di sa kaluwasan is baliktad sa paagi sa Dios. Okay? Tungod kay iyang hunahuna is tawhanon nga pangunahuna. Muna igsoon. So ingon din nga to be carnally minded is death, but to be spiritually minded is life and peace. Amen. So muna higala. So nagpakita na, no? Next nato nga dinhi sa radio, next nato nga pag-uban, magisgot kita sa gitawag nga padayon, no? Nga paghisgot sa grasya sa Dios. Okay? So dinhi sa ta, no, ato sa ning i-clear up ning maong pagtulunan nga ang tao patay sa espiritu, nga wala siya mahimo sa pag-lift up siya kaugalingon aron siya makabaton og kaluwasan, nga bisan tuod og siya, no, nahimong devoted diha sa iyang pag-alagad sa iyang Dios, no, nahimo siyang maghihatagon og pinakamaayo sa kalibutan as long nga dili siya mataw diha sa espiritu, mabanaw sa espiritu, no, ma-born again, no, dili siya makasulod sa giharian sa langit. Mao kana ang pagkaalaot sa kahimtang sa tao, nga ang tao walay mahimo sa pagluwas siyang kaugalingon og alaot ang tao, no? Dili ni o ato nang gilikayan nang gitawag nga easy believism, igsoon. Kay kana usa ka false teaching, no? Dili kana sakto mapaagi sa pagtudlo nga ato ang ilaw ng tao aron nga mudani og moduol nga to sa Dios. Kung dili kini nga paagi sa Dios nga kita kinahanglan makombiksyonan sa atong mga sala, aron atong himayawon ng Dios, aron atong himayawon si Kristo. Kinsa mao ang atong Ginoo nga amoy nagluwas kanato, kinsa mao nagpasiguli kanato ngadto sa amahan, kinsa nangaliyupo kanato ngadto sa atong amahan, aron kita mahibalik diya sa tinuod nga sitwasyon o kahimtang, diin mahimo kitang mahiusa diha kang Kristo, makabaton sa mga panalangin nga ato iyahang gihimo samtang siya anias kalibutan, no, makabaton og pagkamatarong, pagkapasayloan sa sala o pagkabalaan. Mo kana igala ang kinahanglan masayran sa tao nga siya kinahanglan mas kasabot sa tinuod niyang kahimtang kun makonviksyonan, no, sa iyang kahimtang nga patay siya sa sala,
then walay mahimo sa pagluwas sa kaugalingon. Then giyon na, you are dead in trespasses and sins, but He quicken us. Okay? Mo nang kinahanglan masabtan nato na nga kita patay na sa espiritu aron himayaw nato ang Dios nga labing gamhanan. Kay kung dili kini nato masabtan na useless ang kamatayon ni Kristo dito sa cross, dili or walay meaning ang dugo ni Kristo nga giulat sa cross, tungod kay dili kita makahimaya sa Dios sa tinuod nga paagi, tungod kay wala kita mas kasabot sa tinuod atong kahimtang. Ang tao patay sa espiritu, muna ang kaluwasan, grasya sa Dios. Grasya sa Dios, tungod kay walay mahimo ang tao patay sa espiritu o kinahanglan siya og manluluwas. Muna higala, no? Nining kabuntagon, mapasalamaton kita sa Dios. Bisan tuod sa mubo kaayo nga panahon, iya kitang gihatagan sa kahigayunan nga masayod sa kamatuoran. Mao kini ang panahon sa kamatuoran. Salamat kaayo sa mga nag-uban kanato. Dalay ko ng Dios, hinaut kita nga ang Dios magpanalangin nining adlaw sa tagsagsa to kinabuhi. Mao kini inyong higala buong diripas. Daghang salamat o mayong buntag.